mga bata. Nalipay ako tungod kay nag-uban na usab kita sa laing pangahigayon aron makatuon. Ang atong leksyon karon, MTP Quarter 1, Module 7. Mga elemento sa istorya. Tumong niining leksyon ang matun-an ug masayran ang kaimportante sa pagkuha sa detalye sa maong istorya nga nabasa o nadunggan, ang karakter, ang lugar o ang panghitabo. Karakter ang mga tao o ang mga hayop na nahisgutan o nag-istorya. Pananglitan, tao, mga bata, magtutudlo, nurse, barangay tanod, o uban pa. Pananglitan sa mga hayop, unggoy, manok, langgam, iro, iring, o uban pa. Setting ang tawag o lugar, panahon nga diin nahitabo ang istorya. Pananglitan sa lugar, bukid, sapa, umahan, merkado, ospital o eskwelahan. Pananglitan sa panahon, gabi, buntag, ting-init o ting-ulan. Pananglitan sa mga panghitabo o ang pagkasunod-sunod sa mga panghitabo sa istorya. Events ang tawag sa pagkasunod-sunod sa panghitabo sa istorya. Pananglitan, gapasalamat sa Ginoo sa maayong pagmata. Gihipos ang mga habol o uban pang gamit pangkatulog. Dahilamos sa nawong. Mga bata, aduna ako'y istorya nga buot ipaambit kaninyo. Paminawa ang istorya pag-ayo, ug timan-i ang mga detalye niini. Tubaga ang mga pangutana, butangi og check ang kahon o mga kahon sa insaktong tubag. Handam ka na ba? Sayo sa buntag, si Danny ug ang iyang pamilya ng mata. Si Mama Nida nagluto sa iyang pamahaw, ug si Dina usab ang tigsulod sa balunan sa pagkaon aron mangadto sa pagpanglaba ug pagpanguha ug isda. Bitbit ni Papa Tony ang dakong balde ug si Tuntun usab ang nagdala sa tubig ilimnon nga anaa sa galon. Pag-abot nila sa suba, nanguha dayon si Papa Tony ug si Tonton og isda gamit ang ilang pana, samtang si Mama Nida ug Dina ang nanglaba sa ilang mga bulingon. Pagkataod-taod, dakong kalipay ni Tonton nga nakakuha sila og isda. Gisugba nila kini. Pagkaluto, nangaon sila og namahulay. Malipayong na mauli ang tibuok pamilya. Tungod kay nahuman na sila sa pagpanglaba og nakadala pagayod sila og isda. Kanindot sa moong istorya mga bata, no? Atong tubagon ang mga pangutana mga bata. Asa nahitabo ang istorya? Sa suba? Sa plaza? Sa dagat? Sa umahan? Correct ang saktong tubag. Sa suba. Kinsa ang nagbitbit sa balde? Papa Tony
Mama Neda? Dina? Wala. Correct! Ang saktong tubag, Papa Tony. Kanus-an nahitabo ang istorya? Sa gabi, sayo sa buntag, sa hapon, sa udto. Very good! Ang saktong tubag, sayo sa buntag. Unsa ang unang nahitabo sa istorya? Nagluto og pamahaw si Mama Neda? Nagbitbit og balde si Papa Tony? Nagsugba og isda si Tonton? Nagsag-og si Nida? Very good! Ang saktong tubag, nagluto og pamahaw si Mama Nida. Unsa ang katapusang nahitabo sa istorya? Si Tonton nanapok og mais? Malipayong na mauli ang tibuok pamilya? Nagsulod og balon si Neda sa balunan? Nangaon sila? Correct! Ang saktong tubag, malipayong na mauli ang tibuok pamilya. Atong hinumduman mga bata, nga mahinungdanon, nga mahibal-an nimo ang mga karakter, setting, o ang event sa istorya aron ikaw makatubag kung adunay pangutana. Nasayod ako nga daghan mo batunan karong adlaw. Sa makausap pa, ako si Teacher Lynn nga nag-ingon. Ang bata nga maningkamot, taas og makabot. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o sa inyong partisipasyon. Hantod sa sunod kita. Bye!